silent night. Silent na umay. Silent night. Silent night lagi. Hindi ka mauba ka na na. Hindi mo ko kasaguan na. Kasadyaning takna dapit sa kahimayan, mauray ang nakita ang tagbalay na masano. Bolahan o bulahan ang tagbalay nga giawitan, awit nga halat ko mun sa tanang paso magmalepayon. Mayong Pasko, tagbalay! Uy, madyo kay naanay na masko. Nalipay ko nga nakadungog sa mga kantas ko ang kabaskuhan. Taga-asa ba mo na abot pa mo dali mga ate? Taga-kaitod mi ma'am. Kaitod. Bukid na ma'am, kanang kaitod ma'am. Bukid. Imo ng bata. O, ahaning panganay. Ang gida kay madyo man kapalit mig bugas. Madyo na naman Sana all. Kapalit na sa bugas ma'am. Daghan, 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 salamat sa inyong pinaskuhan. Daghan, daghan, salamat sa inyong pinaskuhan. Salamat, napalit na sa bugas. Ningon bitaw ko nimo mga dagko gadto ginatagan ng kanang dani ja atong purma puta. Ari na puta sa langit mo sa. Mubalik ta anjang pamasko at ang dagin na itong mga imong mamanghud tang tanan. Tanan padariin sa ila. Ah, na, sige Kaya na. basigugan tapos mihil na. Di mo ra mag kuan man pud mamurag siman siguro ng dana. Oh, daghan mga tinda pud. Sana madali man pero kapay kag bugay. Meanwhile. Mga anak, day! Uy, mga day! Asa si Mala? Ito nagpalit sa kahoy si Mala. Ubang ta mamasko tag balik kay. Asa mo na masko? At tumis tindahan, isang bana siguro dagto. Kana na ay. Man! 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 Ginugan ni 1,000. Balik na dagto kay ginugan tag dako arong tugan. Ali, dili ko Uman! Oh, kita lagi ka nanti arong tugan. Man! Mala! Uy, di man eh sabi. Uy, ato na na ako sa tira na. Mamasko ta ko na. Dan ani day. Day ato ni gabi masko. Tana. Kay gawat ma. Day. Oh, sige. Ma. Uy tana na. Yari na. Kay. Ma. Uban ko ma. Day ma. Uban ko ka. Saan man na to paggabi? Amin ka kamalan ni bayon di. Kani ka kinsa man ni? Imo na. Day grabe dako. San niyo ko na pinigin naghang bitches. 1 hour later. Ato ko. Pagdali na mo. Kagianan ni te. Dari. Sunod na ho ba? Imaglakang sunod ra. Gani. Pananaw lagi po. Ladyo pa ila ati. Ladyo pa. Papaunahan. Mataya. Tunga. Dugay man tani abot. Pero taagi day. Day. Kapit na. Lado na ta. Dali. Oh, wala na tindahan. Dali na. Sabi ko ni. Buha ka ikaw. Mauna ni. Ano ta pangatang? Dari ka na.
Huli ka sa resinday. Dako naman. Yan, nasakto. Sige. Kastaran. Ding, kastaran na yung mga prop. Pero nga nakakanta ha. Kaya umugan tandako ron. Iklas ka na yung... Lagos ka mga anak ha. Imo dahil na kami sa naday. Mana. Imo po dahil. Imo. Kaya ba kanta ma? Disyembre 25. 1, 2, 3, go. Disyembre 25. Birthday sa Ginoo. Sito tayo makatao. Makalulukoy kayo. Kabumita gibanwagan. Sa pasungan nga iyang natawan. Aron si Baltasar sa Melchor. At kahit tutulan. Mawa man ito bag ma. Dugang na susunod siguro basta lagi na to ma. Dugang na ng kanta sa nabod. Ay sumay na to niguan. Holy night or silent night? Silent ka na kamauta man na. Sige. Ako naka-intro. Ani ba kati? Sige. Silent night. Holy Merry Christmas! Bata para si Inday po. Bata kayo siya kailangan na aning tubag si ma'am. Ikod. Ikaw din, ikod. Mayong Pasko! Mayang Pasko, ma'am. Basta isa mo gawas ko. Kay mo tanaw ko ni Juktara. Daghan na magag. Gipangga. Kinsa man ni sila? Mga may mga diferensya. Mga igsoon na nahote. Kutsog man sila. Basi pwede may manadyaw, ma'am. Kaya arong madugangan po niya mong 20, ma'am. Ladyoin tong amuan. Diya. Baka na lang mga nagipang da sila, nagibaklay rami, ma'am. Basig na po yung mga ihugdugang, ma'am. Manadyaw na laman, mi. Hala, tagaan mo na 200. Hala, panadyaw mo, ha? Tara, nagsasaw. Sana all. Apir ko, ma'am. Merry Christmas and Happy New Year, everyone! Fun, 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 fun. Merry Christmas and Happy New Year, everyone! Fun. Sana all. Diyan, na lamang ito 50 kay murag luoy pod mo. Salamat ka, Jo, ma'am, ha? Ah. Madyo na laman ni ma'am. Kadugang na magpalit sa ano, bugas. Salamat tayo. Alam ko eh, huwag na to. Nabnaba ko yun. Ay, ano na po mo?